Pwede mo cut-cut. Video ko ha. Tama lang, tari mo. Ha? Oh, nindot kay gusto mo eh. Ah, gibutangan na din niya daan. Nana din ni mga ingon ani. Mori ipadagan ra aning mga wire. Ay, sus Maria di ay. Mao sa tong sa ubos. Sa ubos, utangar to sa nga bag spot. Ah. Ano din yung mga wiring. Ada kurente box. Asa po kamay? Dapat. Domingo ay. Ah, Sabado di ay. Sarado sila. Nanlakaw siguro. Abli mo ko na sila. Ha? Asa dapit? Asa gusto na mamalit sa wala? May motor diha ah. May motor. Dobrat. Ha? Sagana si Mimi to? Motor ay dali ang siguro motor. Ah, dapat na tindahan dool. Gumastos. Ay, pagpalit na lang daan og kanang ko kay layo di ay, raba di ay. Sa highway? Ayun, ara di ato ipapo. Hindi ay mo sa kana ato. Katong naay murag am. Oo. Ito niya mangga ba? Apil na lang tag ko kay layo-layo naman to. Oh, sige. Dahil basiyo dito. Pila ka? Saan ma'am? Kamera ibagtay rin. Ma'am, pila ka? Kato tulo gihapon. Maghubog ta. Sakto na ng tulo. Ha? Sa ka asin ma'am? Opat lang. Asin bitsin? Oh, opat ka kok niya. Kasi no bitsin. Wala naman. Patis ko na. Diyan na lang ng G's oh. Ipo na lang dito tanan. Sige, sige.